Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdillahi wa rasulih. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanang pagdaig ug pagpasalamat ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga higalay igsuon ato ang sumpayan ang ato ang programa nga mao ang 40 ka mga hadith nga para sa mga kabatan-unan ug sa mga katigulangan. Ang ikatulo nga hadith mao ang hadith nga giasoy ni Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma. Kahimut-an silang duha ni Allah subhanahu wa ta'ala nga iyahang giingon nga misulti ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, muttafaqun alayh. Ang giingon ni propeta Muhammad sa duol nga pagkahubad mao nga ang usa ka muslim mao kadtong luwas ang iyahang igsuon sa pagtuo sa iyahang dila, luwas ang iyahang igsuon sa iyahang kamot. Ug kani nga hadith riwaya kini ni Imam Bukhari ug ni Imam Muslim. Al-Muslim qad yakuna qawiyal Islam. Ang usa ka Muslim usahay ang iyahang pagsunod sa Islam kusog. Wakad yakuna da'ifal Islam, usahay pod ang iyahang pagsunod sa Islam huyang. Kama annal mu'min qad yakuna qawiyal iman. Ingon ana usab pod ang usa ka magtotoo nga usahay ang iyahang iman kusog. Wakad yakuna da'ifal iman, ug usahay pod ang iyahang pagtuo, ang iyahang pananampalataya huyang. Fal muslim alladhi ittasafa biquwwati al-islam wa kamalihi wa tamamihi. Ang usa ka muslim nga ginasunod niya ang katudloan sa Islam mao kadtong kompleto ug mao toy pinakamaayo. Wa huwal muslimul haq, ug mao kana ang usa ka tinuod nga muslim. Wa islamuhu huwal islamul kamilul ladhi yuhibbullahu wa yardah. Ug ang iyahang pag-Islam mao kana ang Islam nga kompleto, ug mao kana ang Islam nga gihigugma ni Allah subhanahu wa ta'ala ug gikagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadith bi anna al-muslim haqq huwa alladhi yahfadhu lisanihi wa yadihi. Yahfadhu lisanihi wa yadahu. Nga abot ni propeta Muhammad o iyahang giingon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa maong hadith nga sa pagkatinuod, ang tinuod nga muslim mao kadtong ang iyahang dila, ang iyahang kamot, iyaha gayong giampingan. Ngano man asa man niya pa
pag-ampingan niya pamaagi sa iyahang dila nga dili makapasakit sa iyahang igsuon sa pagtuong Islam. Pananglitan, dili niya istoryahan ang iyang igsuon ug makaguba sa ilahang relasyon sa pag-amiguhay, sa pag-inigsuunay ug tanan-tanan pa. Dili siya pwede nga iyahang istoryahan nga makapasakit sa iyahang igsuon. Mao kana ang gitumbok ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa maong hadith. Ug ingon ana usab ang iyahang kamot. Dapat sa usa ka mu'min, sa usa ka Muslim, iyahang tipigan, iyahang ampingan nga dili siya makadapat, dili siya makabuhat og pisikal sa iyahang igsuon. Iyahang sumbagon ba na or iyahang sagbaon, tanan nga pisikal nga makapasakit sa iyang igsuon, gibawal kana sa ato ang relihiyon ug mauusab ang sugo sa ato ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug mao kani ang gipasabot sa maong hadith mga higala igsuon nga dapat ang usa ka magtotoo, ang usa ka Muslim dili makabuhat og dautan nga makapasakit sa iyang igsuon nga magtotoo. Bisan pa na mga panultihon gamit ang iyang dila, bisan pa na ang iyahang pagbuhat og pisikal na misikal siya, so gibawal na siya. Ug ang usa ka Muslim nga iyahang ginabuhat ang mga pagbutang-butang, iyahang ginalibak ang iyahang igsuon, iyahang gimaritis ang iyang igsuon, ug iyapag yung gibuhatan og pisikal nga pagpanapat, nanapat siya sa iyang igsuon, kana nga mga binuhatan wala gayud gikahimut-an ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala gayud gikagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Busa angayan nato nga pagabuhaton mga higala igsuon, mga igsuon nako sa pagtuong Islam, ato ang sundon ang gitudlo sa ato ang relihiyong Islam o gitudlo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dili ta mo sulti og dautan nga maoy hinungdan nga masakitan ng atuang igsuon ug dili pud ta manapat sa atuang igsuon sa pagtuong Islam. Ug ato ang kanunay nga pangayoon kang Allah subhanahu wa ta'ala ang giya sa tanan nga ato ang pagabuhaton, ang tawfiq ni Allah subhanahu wa ta'ala, ato ang kanunay nga pangayoon kang Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidayna wa lil ahbabina ولجميع المسلمين وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.